grabe ka maayo ang Ginoo. Amen? Maayo ba ang Dios sa itong mga kinabuhi? Maayo kaayo ang Dios, mga Kristo, especially. Mao nang nadahig na nimo ang Dios sa imong mga ngabil, nadahig na nimo ang Dios sa imong mga tiil, nadahig na nimo ang imong Dios sa imong mga pag-offer diya sa tibuok na tong ang kinitaan na tong gi-offer ang para ni Lord. No, gihatag na to, gibalik na to ni Lord ang para kaniya. O niya nabot kita mga kaigsunan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Andam na ba kang maminaw sa pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan, mao'y magiyan nimo. Mao'y maghatag kanimo sa kalinawan. Mao'y magdasig nimo nga makapadayon ka sa unahan. Mao'y magbadlong kanimo nga sayop gaini or kani nga pulong sa Dios mo'y magparimahin kanimo aron mo daog ka sa lumba sa kinabuhi. Amen. Nagdagan kita sa lumba, wala ka kabalo kung mudaog ba ka sa lumba sa unahan. Wala ka makabalo kung makapadayon ba ka. Pero kung mga lagad ka sa Ginoo, uban sa mga pagdasig sa imong mga kapwa nga mga magtuto, makapadayon ka o makadaog gayud ka sa lumba sa kinabuhi. Amen. Kung andam na tang mamina sa pulong sa Ginoo, andam na itong mga kasing-kasing una-una, manindog ta mga kaigsunan, uban sa pagrespeto sa pulong sa Ginoo.